23 ato ni siguroon ito kay kani panginabuhi ni balikan tanis diyo kunya og napatay oras si Attorney Roy Buenafe ang Regional Director sa Department of Labor and Employment sayo kay nagtrabaho in town para in town sa mga nawad ang panginabuhi dinis Bukirang Barangay Dakbayan Sugbo ato ni pangutan-on kay naa kunoy 100 million kagigahin ang dole para sa tupad kani adto naglagyo ni karon tupad na gyud. Attorney Roy may buntag may buntag sa ato mga suking tigpaminaw tan-aw na to sa live streaming sa imong programa. Kanang sayo pati pong sayuhan inyong mandrabaho ay murag gaduda kong wa pa mo'y pamahaw parihata. Nakakaog pandesal ka pero dili hinata ka pinalit na to. Wa po to naong wa pa'y marka kay pinalit man to ni ay. Yes ka. Attorney Roy, na 100 million ang gigahin ang dole para sa mga displaced workers o kanang labi na gyud tong namatian sa pamilya in town. Pasabta ko no may asa na dapita Attorney Roy dire haim dapita ning inyong hatagan aning tupad atindi sa bagyapon unya asa ning dapita nga maato magpughani nakasugod na pud mo kano sa aya una yun atong target sa atong assistance kining atong mga formal sector no mga trabahante nalitan niya ka makita man nato diha sa Paknaan area diha sa may hotel tao ka na diha ka no nga gipangbanlas o dito sa may Konsolasyon even dito sa Wakutkot ka sa highway dapit so nangabanlas yun ang mga tindahan diha ug uban pang mga negosyo so kini ang atong target kay kining mga trabahante nato nga apektado tungod kay wa man sila katrabahoan guba man kayo ang ilang gitrabahoan so wawad sila og income sukad ni adtong bagyo so sila gyud ang priority target nato kay kining atong trabahante basta di kasulod ay bawo na mata sa pulisiya ning atong ubang mga employers labi na kung mga micro small no work no pay. So, kung why ito isweldo, wapo ito ipalit og sundan ay bugas kay na may daghan nga tag bugas. So, sundan ka kay lisod kayo ngayon tag sundan sige lang tag sardinas. Giluod ko sila ng sardinas nga nay naong. Okay ra ka og ang naong ka isda gyapon. Pero naos tao di mayo. Adi na sardinas ka. Attorney Roy, ngano man diri sa Bukiran di ay aning Cebu City ang Bakayan katong mga kuan di pa maapil? Sunod na sa atong target no kining atong informal, mga yes informal sector no so may utang bisag dili gud nga imutang nga informal ka nga kaning atong mga residente sa kabarangayan mo ni atong ikaduha nga target kay amo magungitan-aw ka nga dili man kay Department of Labor and Employment lang ang mohatag og assistance aning atong mga kasilinganan no ang katong mga trabahante ka mura og wa magyud laing mutaga nila ka Department of Labor man gyud so mo ang priority so kining atong mga kaigsuonan diha sa kabarangayan ka mo ni atong ikaduha nga target para sa atong cash for work assistance pinaagi sa atong tupad nya kining tupad ato ka ako ning hingandan karon diri sa Kabisayan og tutok no kining tubag sa kalamidad kay mao ni atong gusto nga Attorney Roy tutok ka no TOK nga tubag sa kalamidad okay so gikas pag lagyo nagkaron nagtupad karon gitutukan na gyud lagyo ka kay lisod og mamilok ta ka kay maniingon ka og mamilok ta basi malipat ang asa na ta paingon ani now Attorney Roy kaning 100 million nakasugod na mo unya unsay basehanan ninyo nga sa mga formal sektor katong nawad ang trabaho ba nasira or wa pa sila ka reopen unsay paagi nakasugod na ba mo nya na moy asa dapita nya na moy natagaan unsa poy basihan yes ka no na nagsugod data ni atong Lunes yod guna atong Lunes nakasugod data kay atong profiling na human ta Biyernes Sabado atong profiling pag human gipasugod gid natong Lunes kay mubayad pa putang insurance ani ka di man ta pwede mo patrabaho go insurance kay basig matulok ni lansang nya matitanot wa nyay accident insurance delikado na noon dako na tagasto noon may ning na insurance ka kay simbako og nay madisgrasya dula tay kakwaan nga para ibayad sa ospital o sa doktor so nagsugot atong Lunes ka kining 100 million ka both na nino mo ni initial na to ka kay nanghangyo pa ko sa central office karon nadugangan og another 50 million
So ongoing ang processing ani ka aron nga matagaan nato labi na to mga kabaranggayan nga hardest hit barangays no. Natay na identify ka diha sa Liloan, do natay na identify nga upat ka barangay hardest hit. Sa Compostela dunay unom, dire sa Cebu City ka do na putay na identify labi na sa Bukirang Bahi no nga hardest hit gud upat pud ka barangay dira sa Cebu City. Although tanan magud barangay ka ang apektado, kinsa magud dili apektado ning bagyo nga may magnagipili ang hangin. So tanan, pero ato lang gipili ka priority nato katug yung mga dunay mga casualties ug ang ilang mga panimalay nga gubag yun. Unya Talisay ka do na putay another 5 barangay sa Talisay nga to identify. Today ang atong coordination ani nga to sa atong mga barangay. Sa Mandaue do na tay 3 ka barangay nga hardest hit pud no, labi na diha sa area sa Paknaan, Ubapad, diha nga duol sa Butanon River kana moy atong target karon ka no sa barangay area. Attorney Roy, kaniyot kaayo kani murag medyo kanabang trabahante siya. Pero trabahante dito sa Compostela na ay mga farm workers dito nga nangaanod patay. Pero ang nahapirin buhi nga sakop sa pamilya kanang dili to trabahante. Wa na trabaho pero kanang ingno na to tambay pero of legal age. Unsa man pwede as replacement atong trabahante nga namatay aron maka-avail sila sa tupad og tutok. Adto na to na i-grupo ka ngadto sa informal nga sektor. No, ato na nga to na-appeal sila sa katong barangay implementation nato ni atong tutok tupad. No, nya kining mo na atong gihangyo ka labi na no dili ni ingon nga kanang focus lang ta sa mga trabahante. Akong yawag gani ka katong mga tag-iya sa mga magpapatigayon nga muduol sa tong opisina kay bawo man ta ka nga kato mo importante kaayo kay wa toy politikahay, wa toy silinganay kay ila magyong empleyado. Correct ka. So, nana ba dinuon ni Attorney Roy? Yes, ongoing na ka. Diha sa area, diha sa may maayong hospital nga area, padung dito sa babaw niya, padung dire sa Wilcon, kanang area, nanatay mga nagtupad na beginning Monday. Unya, napuo ni kadlaw ilang trabaho ka, aron malimpyo ang ilang mga gitrabahoan, aron makabalik in town. Unya, dito sa Compostela, diha sa Liloan, karon magasugod po ng atong mga trabahante nga mo tabang og limpyo sa ilang mga sa ilang mga gitrabahoan. Unya Danau dito sa mall sa Danau ka dito apil og limpyo hintaw mga sales girl o mga sales boy ka no kaingon ka nga bisan og nakatupad ka nakamake up gihapon. Ato ni Roy ingana ni ang unsa may tabo kay magsilhig-silhig na sila unya ang ilang silhig nga wasag man nihit-nihit po silhig aring kanto yung barangay aning Mandaue nga mahimo og silhig. Dili na po din yun ang ilang dakaron ka. Pala lang yun, piko, sakok. Mauna na ilang mas okay. Ang lapo ka, di man na madag silig. Sinala magunato na nga atong palahon. Unya, naganay usa diha ka transport enterprise ka, transport company diha sa may atbang diha sa may Shell station magyuna before diha sa kanang St. Peter da sa may Mandaue. No, padong dito sa Pacific Mall. No, so appeal sa mga driver, conductor ka kay ilang mga truck o mga nga jeep nga ilang ipang kuan gigamit sa pasiruan, hindi pa makadagan. No, so kay i-check mo man pod ang ilang mga makina. So appeal sila sa tungtupad. In kaso og wa na sila ID sa ilang gitrabahoan kay naanod in town nawasag ang balay. Pero unsa may justification kay kinahanglan sa imong buhatan sa doli in particular? Importante ana ka na certification gikan sa ilang mga employers nga kana siya empleyado. So that means dali ra mo pag-check na to ka kay daghamatag online karon ay SSS, ay PhilHealth, ay kwan makita man dito kung empleyado or dili. So kanino nanamoy na pila naman ang na-distribute ninyo nga pondo gikan sa 100 million? Sa atong sa formal nga sektor ka doon na natin 700 kapin ka mga tupad workers karon nga sa formal nga sektor nga ato nang gipakatap ato nang nagsugod na sila ngadtong Lunes sa mga areas nga apektado kayo. So nagsugod nga atong panwildo ka og mapuhon sweldo na karon nga makapalit tayo og kinahanglan sa ilang panimalay. Mga katong mga kulapogang murag ma-enjoy. atong hangyo ka nga dili gyud in taon nila gamiton sa ilang bisyon uban ani nga atong mga
atong mga kaigsuonan nga nabuang sa scatter in town. So akong ihangyo nga kining panahon na dili ni panahon nga magsugal ta o mamalit ta og dili kinahanglanon sa panimalay. Unsa may nahitabo dito, Attorney Roy, ang dito sa norte, nahuman ba yun? Yung puti-puti na ganang biktima sa linog, nahuman na to? Ang atong gibuhat dito sa especially sa formal nga sektor labi na itong mga pension house nga nalupog yun, di naman yun to kabalik ang atong mga trabahante, no? Say for example, katong McDonald's dito sa norte nga kita man yun nga nalupog to, ano naman yun to magamit, no? So ang mga empleyado labi na itong mga dili in town ma-deploy sa mga kumpanya sa ilang mga uban nga branches, ato na silang gitagag subsidy pinaagi ka po sa tupad, doon na sila napo kaadlaw nga magtrabaho kada buwan, which means nga doon na sila 5,400 subsidy per month. So, until December Kutob December pero after December, kung wala pa sila yung trabaho, next year budget, masakay pa sila gihapon? Sa dili pa matapos ang Disyembre, ato po nang gipaningkamutan nga makakita sila og laing katrabahuan. Kay within this period ato lang we just buy time nga matagaan nato sa subsidy, pero dili ta mohulong nga dili sila makakita og laing kasudlan nga trabaho. I see. Attorney Roy, ang murag exhausted yung kahit tingali na imong mga sakop diharon, but kami magampo mi nga ang inyong kabaskog magpabilin kay pati mo kanag at manunon gyud karon nga panahon I doubt kung makabakasyon mo sa Pasko gani. Tinuod yun na so manoy atong ingon nga malipay ra puta nga makakita ta sa tong kaigsuonan, makatagtag ginagmayng alipyo sa ilang kahimtang karon, labi na kay ang uban gyud nga luoy kayo nawad-an yung membro sa pamilya. Bisan pa nga mawad-an ta o kanang panginabuhian basta walay mawa sa pamilya, mao gyud importante. So Attorney Roy, with that amo na pahimos lang higayon kay pizza 12 na ron sa Nobyembre. Unya ang imong mensahe para sa mga nabiktima sa bagyo o linog, ipasupot ang imong mensahe alang sa Pasko ug bagong tuig. Go ahead, Attorney Roy. Giawag na ko labi na tong mga medyo tubig-tubigan o arang-arangan nga kumpanya nga tabangan in taon nga itong mga biktima nga mga trabahante sa bagyo. Ay uban mga kumpanya nga I praise them, no? I acknowledge and recognize their effort sa atiman gyud sa atong mga kaigsuonan nga mamumuo. I-advance nila ang ilang 13-month pay. Advance na di na magpaabot to December pa. Unya katong ilang mga leave credits nga comfortable to cash ilang nagi-monetize. So this is one way nga ang atong kumpanya mibati gyud ngadto sa atong mga trabahante. So hinaut unta nga ingani pod unta ang mamaymong lihok o kalihukan sa atong mga kumpanya. Unya una po na nga ahwag po nato kung doon na pa'y mga benepisyo nga ihatag ngadto sa atong mga trabahante, ihatag na lang unta ngadto sa atong sa mga kumpanya. Unya ako lang ipasalig putol sa mahimo sa Department of Labor and Employment pagtabang ngadto sa atong mga mamumuo labi na sa mga apektado. Digid ta mahunong sulong as doon na patay resources atong ginang ibo-bo nga makatabang ta unya makaalibyo ta sa ilang kahimtang karong panahon. Salamat kay mo Attorney Roy. Unya advance Merry Christmas and Happy New Year nimo. Ug sa imong mga sa ginsakpan diha sa Dolly 7. Daghang salamat ug more power. Si Department of Labor and Employment Regional Director Attorney Roy Boy Nape.